Huwag din subukan eh. Napabay si Ibo ron. Ha? Napabay si Ibo. Agod, mag-atag ka ng gayaw ba? Mag-atang ka og naay. Mag-ihaw. Sisibuhan, Bert? Pila na nakaadlaw mahusay nimo. Duha na. Bert, ano sa to sibuhan? Kayan. Anong sibuhan magsakayan? Ano ba mo? Nga. Ano, kuan ra bay padangugan. Pangbangil man lagi na ito Pati bugsay? Oh. Dili ba tabaliwan og atos laod? Labot na. Ha? O day labot kay kog baliwon ta nang ato ang panagat butangag mga sibo. Hiluman. Lisod ni mga Ano mo ni kapanagat si Brad uy. Iko. Ko. Oko. Oh. Brad Iko. Nganong wa ka managat? Damo ko'y paon. Ah. Lagi nga ginuptok man. Masinunza na ilan niyo. Apiki jud. Lisod jud o makikistorya tagdi ka dungog uy. Naa sila basiro. Oh. Nasa ila siguro. Niingon tog. Matay pingis mata. Nahadlok ko nagtubag naman sa singkahan ko. Katulo balik-balik o kanang tawag. Unsa ka to ha? Di man so no masabtan. Unsa ka gawa tawagan? Wa na naman no tawagi kay. Basiksingkahan ko. Muna sakto. Bisaya man ikaw na. Mga kuan na siguro to mga igagaw. Kapan mo reply si kuan? Pwede tara nga. Si John Mao sa Cebu. Imo ba lagi tawagan? In text ko ba sa kay nagamusta ko man mo reply imbes kay mo toy mo tagbo na horong kuan katapusan adto. Kayo magtaksi kay dako magpangadyoon, undag libot-libot kuno ko. Oh, ilibot-libot na ni kanaot nimo. Imbes kay diretso ra ari ko sa pikas yan na nagatahan na ko maabot ko no og 600 kuno bayronon sa taxi. Ya atong gitagbo ko ni atong igagaw kay murag 50 ra may nahurot. Duha mi de dako og dako de gasto magtaksi. Unda inig tan-aw sa driver yun. Mura man ni kanang ilaro nun nung ari na ni ilibot sa pikas. Lama kay mapatak mga kagodana. Oh, inigingon og bayad. Ingnon nimo. Bayad. Abi kog libre ni. Sa kay nagsakay sa taxi magpaisog kag ayaw ko'y lara kay manginginan ko. Di siguro ba na? F, meron na kaagay na. Mingo siguro, nakahibaw man.
Lami itong matagbo ko kay 50 na lagi pamasahe. Punta ka. Insakay mi primero kay kan sa airport. Insakay mi bus. Murag kuan na sila to. 15, 30 na duha mi. Da naog na pod mi, da ilakaw na pod mi kadali. Da sakay na pod mi balik. Utso ray pamasahe. Pair na. Ako niana kog Cebu sa una. Niana kog Cebu sa una. Ah, Niana kog Cebu sa una ba? Ja sakay kog barko. Pag-abot sa Cebu, daghan may moingon nga nay mangilad. Oo. Pag sakay ka kay laron na ka. Wa pa ko sakay. Baklay ko. Baklay ra pag-abot na liko. Butay pag-abot na liko na pod. Pag ikaw pat liko pantalan maghihapon ni. Naunsa no. Asa maganda. wa day kaladzo de. Barko maghihapon. Yate delikado tayo nila. Kilibot ra di ay. Dati ito iskina ba na? Pag-ana bro. Barko yapon. Unsa man ang taxi o kadang mohonong po nang isang Oo. kuan. Maunong na. Dili Abihan og Dili, uy. hapon. Di ba dahi? magpatak pa na gihapon. Gyapon mo Kaya ang oras may uban og traffic magbagot-bot. magutbot kay daghan nagberono na sa mo dagag ilang kuan. Hindi man Ana, sa oras. Maghihap gihapon na og mohonong di na. Oo. Kanang traffic bitaw. Ug na traffic. Magsige gyapon. O ja og ikaw masakay ka, naga traffic. Munaog na naman ko. Muna ka kay ba? Asa magka kasi gigihap na yun. Muna ko bisa inig ang saglarga. Pusoon na po. Wa kay meron nun ani hay standby. May munaog kay driver pamasahe di mo 600 na. Yun iso na sakdan na ay. Ha? Patak gihapon alalag kay ni hunong iundang. Alkansi driver. Ang ngayon na nabot ka ng dinalian. Dinalian lagi sa traffic. Ang ngayon na ka ng inosente ka bang makakatuod. Oo. May ingan na dito pasabay. Taxi sakyan kaya ron di ka mawa. Mao. Bahala ko no og taas ko nagpamiliti. Naglibot-libot ha. Di kuha naman siguro na ron day. Gipangutana Wa na ko kay ba? Tagaloon di guwang atong sa Ibonne ba. Nagno. Ang sama na masakay kag taxi, di ka libot-libot. Inga ba wa ko kahibaw, basta gahuwat ra man kog mohunong na. Nagpila pa bayro no nimo, di magparehas ko nay 700, nay 500 di ko basi libot-libot ka adto magkakaibaw. Ingana man ang taxi ko no. Adto jo kay agis lato. Ato ko no maagi ko na sa kuan. Ana na pod. Ana na pod. Sa ilibot tapos iligtanda nga na ko na hari ko agi. Lagi. Ag pasahero nga kabantay tugtog pod. Pilay ticket. Ha? Pilay mo ticket. Intawag ko karon ni Mimi nag okay na kuno sila. Pila man na to. Sinistorita may makuan sa ticket. Moy Na kwarta ra ipada ari kasi sinistorita may nakakuan sa promo. tagpila man. 3,183. Jawa. Brato day. Brato ra. Kaya ito magpadongon ho diri kay 5,521. Lili ba na makina ha basig na daot og kaburador. Natin magpurpurut. Di ko gahaw marabada mo. Sige, ingon si Onyok. Sakay ka plano na maot magpanahon. Kung nagtay kita mahog di katuod ang plano sa airport. Nadako kag bayronon. Ah, Dako kag bayronon kay sige magdagan na na. yung insalig ko sa piloto, kanang na ibaras magan unos si muhudog.
Ingon si Mirsig. Gapon. Arte ka ka doon, ka mo sakay og barko. Ay na nagbarko, upat ka adlaw pa na o sa mo abot. Kapas mo ko dito. Kay monaog pa man ka to. Ato ko ang kay mo pila ka sa kaon, nagmauwaw ka. Pila ka Ano kadlaw. na, apil na nang libre ang kaon na ba? Pila ka kananan di ka mo kaon. Asa man tong eroplano kay mo gaknat ka diri sa buhol og buntag. Mga launa to anak ka sa koron ato na ka maniud to. Oh. Orang di katuhuan. Mahal na. Trabaho karon. Kaon na. Alas 6 pa. Alas 6. Ha, Alas 6. Oras ba oras? asa is media. Why natimbang ito niyo?